Okay, mayong mudto ng sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na po kita mga hingala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, CNA Catechesis on Air. Kung ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akaw. Abino adlaw na usab karon sa pamalandong higala, no? Abino ato day nga timbayaon unang-una ang ato usab nga timbayaon ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ram Ata, tanan nga mga kaparian nga maabot sa ato ang pagsibya at no? Ang akong mga gawiks, no, si Father Christian Durango, si Father kining Onisimo, no, Onisimo Durango. Ako ang mga igsuon ng mga kaparian nila sa isla sa Siquijor, pinanguluhan sa atong talahuron niya Episcopal Vicar niya, si Monsignor Larry Katubing, no? O mga lawa na mabilihang birthday, no, ni Monsignor Larry Katubing. O ingo manusa, mga tuang, mga akong mga classmate niya, no? Si Father Obing Masyon. Kumusta na, Budi? Ang ato ang mga kaigsuunan o sa tuwina. Kung sa kanong bulding, okay na ko, Father. Ikaw, Mr. Cheng. Okay na ako, Father, no? Very good. Okay, no? Aring kita mga higala sa atong pag-higutis-gut kinagmay, no? Sa mga kahimtang karon nato. No, ako kabalo mga higala, ako mag-agwanta na lamang ko mga higala nga magluto-luto, dire nga wala na lamay si Kuyas Bumbay. Kung ano man, maaling nga akong mahala. Kunya, ang nakalami, kaya ang bulong barato unta ang kuan ahos. Darong 400 na kung kilo mahigala, pero arang-arang ang ahos mahigala. No? Kaya dili man mo daghanon ang ahos yung luto. Kini mo yung Bombay. So, muna, nga basod kay nanamay mga imported, nga sibuyas Bombay, basod mo barato-barato na. 350 to 450 na ang kilo. So, muna, nga basod, kung niya, kanang gitawag na ito, mas stable na, ito ang economy, basod. Ato lang iganam po ron mga higala kining Ukraine, no, nang akong nahibawan ang Ukraine nangayo sila og jet fighter sa kining Amerika o sa Germany. O niya ang Germany ni ingon na gyud sila nga dili gyud sila mao hatag og jet fighter. Kay kuan ko no mo reklamo man yung kaya nga ni-intervene na sila sa Iran. Amerika po di po mahatag pero matod pa ni Zelensky matod pa lagi kuan kanang presidente sa Ukraine na ako man puyuban nga mga nasod sama sa Poland ug uban pa nga anda pong mo pamuhatag og kini F-16. Kanang F-16 mo na yung mga American US made na wapo po na siya nga kuan. Wapo po na siya ng mga klase sa jet fighter. Yan po lang ginato may higala ha, Ukraine. Kaya matod pa lagi, ari man kita sa SAT, ari man kita kaanib sa mga dinaog-daog. Pagutang magud nato may higala nga dinaog-daog yun ang Ukraine karon. Gani nangayo po sila og mga kanang long range missile, long range kana bitawng lagyog maabot ba. Dili lang kato nga mura ba o kana bang defense system kung dili mutira gyud sila doon na gyud sila long range missile kay ilahang ilugol ug balik ang mga teritoryo sa Ukraine parehas Crimea na ilahang giilog sa Russia kaya no bueno ilan po nato na mahigala no nga tuwa nga mga kaigsuonan nga mga Ukrainians abi no ari kita mahigala sa ato ang saint of the day o ina nga atong saint of the day karon si Gonderi sa ato ang listahan February 1. No, kumusta na no ato ang mga kaigsuonan. Ako na ginaingon og mga adlaw kining birthday ni Monsignor Larry. Nakuan po og mga adlaw Candelaria. Karon Pebrero 1 kuanta kanang Bispirations Candelaria. O Candelario. Candelario katubig. Ano, okay? Naharaan kita mahigala sa ato ang kining Saint of the Day. Abi ang atong Saint of the Day karon mao si Santa Brigida sa Keldari. Aboy no ang ato karon nga Santa isubok kami.
Ano, tama na. Okay, thank you. Okay na. Akong ipa-adjust ng higala kaya medyo wala ko na tumak. Pero, ang ato karon Santa mao si Santa Brigida sa Kildare. Bueno, kini si Santa Brigida sa Kildare natawo siya na adtong 452. Year 452. Unya namatay na adtong year 524. Unya usa kini siya ka 5th century naan who founded the Abbey of Kildare southwest of Dublin. Dublin. Unya known as in his generosity to the poor. Ang yatagon day kay siya mangikalas mga pobre. Niya ang Abbey of Kildare contributed significantly to the spread of Christianity in the area. Nasa ato pa sila gyud maoy pagpakaila sa mga pagtulunan sa Kristyanismo ang mga munghi, ang mga mungha. Niya nahimo siya nga she was once elected as superior sa mao nga congregation. Niya giilaw usab siya kauban sa tulo ka mga santo sa Ireland nga sila si San Patricio ug si San Columba. So tulo na sila nga revered, no, as the tulo ka mga santo nga gi-revere, no, sabot gidayi, no, devotionan dinha sa may kining gitawag Ireland. No? Okay? Pero padayon ta sa ato ang mga buhatono ni kapunon mao gadto nga to ang saint. Pero wala lang una kita karoy ko ano hingala ha. Wala lang una kita karoy CBCP News kay video pulo api kita gamay sa oras. No, nahuman na doon may hingala. Nahuman na hinuon ang mga fiesta na ko. Wala na kay fiesta ng Pebrero. Magsugod na po ng mga fiesta, mga Abril na po, mga San Jose, mga nag-devotion usab si Senior San Jose. No, ang pana sa atong mahal na Birhen Maria. Abi naman ito di ay nga ari kita sa, wala na una kita karoy joke ha mga higala. Ari na kita sa ato ang catechism. Nalagay ka catechism. So ari kita sa mga pangutana mga higala. Pangutana. Kabahin sa kami nyo uling atong isgutan mga higala. No? Kay love month na baron. Daghang kayo mga magminyo. Kung basin po ba na anay mga kaminyoon din. Doon ay mga importante kayo sa diri nga anay na ito matunan. Number 1 is, what are the ways to prepare yourselves for marriage? Unsa man ang angay nimong andamon kung gusto ka magminyo. Ano na yung usa sa mga importante din. Pero, ang tubag nga na mga higala, number 1 is, you should be stable financially. So, sa ito pa, kung gusto kang magminyo, kinahanglan yun nga stable na ka financially. Kaya kung dili ka stable financially, medyo delikado kayo mahigala o kanang dili magkadimao o niya ang imong kaminyoon. No? Labi na gayon sa mga bana, no? Sa asawa, no? Kay okay ang dili stable financially ang mga asawa. Ang kinig yung mga bana, dili stable financially, mo'y kadakong dimalas o dili ka stable financially. Inoon naman o ay mga babae, lalaki nga dili kuno sila stable financially, pero maniguro po pang-asawa o asawa, babae nga stable financially, mo nang dunay mga komedya ba mo ingon nga bahala nagwapa basta kay maestra. Ano? Bahala nagwapa basta kay doktora. Mga financial ko ana mga higala aspect na mga matot palagi paniguro sa uban pero dili ra palagi na I don't know kung ikaw sa may kasulti ay udah di dagay pa ito din na magsalita sa asawa kay bisig mabuy-buyan magdaan madugay ay may purungan di mabuy-buyan doon ay uban nga matud pa mabuy-buyan sa asawa kay nga naman
Di man po maningkamot. Pero nang ubang mga asawa na ako na istoryahan, na nag-istorya ako bitaw na ba nga, it is always the rule of the father, the husband, to provide for the family. Doon na yung sa nga naminaw siya na ako, minaw siya na ako na, di man yung kumutuan na pa there. Ganun di ka kumutuan na. Kaya ako sa amo ang pamilya, ako may nangita, pero okay naman po ko. Ano pa na po yung mga bahay dahil yun nga. Maraga, tungod sa gugma na ko eh. Gugma siguro, na ilan na lamang agwad tako na nila ang bala nga matun pa daily stable financially. Kaya mo istorya sa ako naman dahil siya kay may mapugayo, makatars pa rin malay ko dahil. Ano? Yung isa na ko, matay maayo man pong makatars mga bata. Iguli na ko, may man pong pagka-atiman yun ang balay. Limpyo man po. May manluto. Sa ito, papuwi din ako dahil na. Labi na kung mayong muun-un ang imuhang bana ay mo tulang kinsa man tuoy kinsa man tuong asawaha na dili malipay ana nga bisan tuon ug trabaho pero may man pong manglimpyo sa balay may man pong manglaba maayo man po nga mo akataros mga bata una mo may pagkakuan man po sa ato pa na may kanang sa tawo nga to niya kana bitaw mga muakatar sa mga caregiver tawag ito niya mga yaya may man pong muyaya sa mga bata okay ra po no di ba anong tuling mura okay ra gyud po dahil pero kasi pagkabuhi-buhian ta agwan tahon na gyud lamang nimo di ba pero one of the important aspect as you prepare yourselves for marriage stable financially ka no gawas dagway o medyo may pagka kuan po ka piulo paskual ka okay na po magkakayo po mura o bisan dili po ka stable financially kay proud man po kayo mong asawa ni mo hindi ako nilang mura man po kag si piulo paskual okay na mura po ka o si Rene Requistas mura dubling di malas dubling di malas sa asawa na, no? O pag si Rene Requistas, niya, wapang yung trabaho, na magigiyapo yung mga babae nga, maingon na total ako, financially stable ko. Pero para na ako lang, Mr. Che, para na ako lang, it should always be the rule of the father or husband to provide for the family. Mungkin na siya. Pero kung doon ay mga exemptions, of course, no? Number 2, as you prepare yourselves for marriage, pag kanang gitawag na to, you should learn communication skills, better listening and better speaking. Dato pa kinahanglan gidi ay nga kamao kang maminaw, kamao po kang buka kaya speak ka ba. Kaya doon na po mahimo nga magsige na pula kang kayo mga pamilya. Makatulog ka, lugay, no? Di ba? Di ba? Ganda nga, magsige na pula kang kayo paminaw kasi makatulog po din noon ka mo rin kita nga tinawin. Kuna, no? So, kinahanglan din ay nga, you have a little, you should learn how to listen and you should also learn how to express yourself. Kinahanglan ka maugyo ka na daan, no? Kanabitaw, mura o doon na kay preparasyon na. Number 3, do you have a good relationship with God? Importante na ikayo nga may relasyon na kandaan sa Ginoo. Kaya naman, kay pag-abot o niya sa panahon na minyo na ka, doon na o niya yung mga problema. At least, kabalo na ka. Kung kinsa kayo, pinagka-katabang. Kung wala ka makailas Ginoo, paano ka masayon o kinsa kayo, pinagka-katabang Ginoo. Base niya, kung malimot ka sa Ginoo, amoy pinagka-makatabang Ginoo. Klaro? Alas eh. Tayon ta. Ikaw pa doon, butante ko dahil po dahil. Mag-andam-andam kita daan o so diyan muna ginaingon nga dili lamang ang wedding banquet may andaman ang pinaka-importante yung andamo nimo mao yun ang imong kaugalingon if ever na magminyo ka abi na ari kita sa laing pangutana kabahin sa coming review. Ako na rin nakuha niya. Mga grounds for annulment. Ako na nag-discuss na ako. So, ari kita sa laing pagkatana. Kabahin sa kwan.
kining kabahin ba sa mga adultery, kining adultery mga higala. Importante kayo nang naapotay gamay. What are the ways to protect yourself from committing adultery? Kaya tumasahon sa unang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 22, likayi ang kailibgon sa pagkabatanon o tinguhaa ang pagkamatarong, pagtuo, gugma o pakigdai. Uban ni antong maputli ang kasing-kasing nga nagsangkit sa Ginoo. Ato pa dili dai ka magpuyo-puyo ang mga gitawag nato mga tentasyon. Ang paglita na ikaw sa kakabana gusto kang magpakabuutan, ayaw puyo-puyo itong mga bana na may pagkatuklokon. Ito madugay sa madali, madakpat, matakdan. So, mas mayo yun nga, kung na naman lamang kay ikuyog-kuyog, katog yung mga batang banang buutan. No. Okay, number 1, likayi ang tentasyon. No, ayaw yun o paduol o tentasyon. Ayaw yun paduol. Kung mahimo, magpalayo ka. No, kaya ka na, labi na minyo ka. Dako kayo kuruhan niya. Ang panulay, butintal din mo. Wala nga, kinahanglan. Kaya ka na, ang gusto yun sa panulay, gun-ubon yun ang imong kaminyo. Labi na gayon, katong mga gwapoon. Katong mga medyo dili gwapo, wala na problema na. Di man mo lang tentasyon sa mga dili gwapo. Di ba nang kulding? Ay, wala na mo dito sa magtentasyon, nang doon ng dili gwapo. Pero may kanyang doon, kanang mahitsura ba? Ay, dili na kulding. Naabay ang daghan nga dili gwapo, dili macho, pero daghan na mo kwarta. Muna yung usap ko din na, di ba no? Daghan mo kayo pong kwarta na ay ka na mga kumprador o mga baka. Nga dagang kayo po din taon nga mga natintal po. Kaya kini pong mga babae, inaniman biya ka ng kumprador kag baka, magdala-dala kag 100,000, 200,000 diha sa imuha nga ba, makakita ang mga babae ni ana uban nga makaingon man yun nga mas mayroon po nito ni kay good provider ni, no? Kaya nga naman, palimalikan ang kwarta. So, it's either nga dahan kang kwarta or buka-buka or kanang doon na kayo stability mo financially mo na. Muna nga, ang tentasyon dili sayop na may yung nga gawas o gwapo ka na. Kaya, bisa dili gwapo, bisa kay doon na kay influence ba? Influence. Palitan na manager ka, makapasulod ka o hindi trabaho, muna uban, madala ko, matintan ko rin pa. Number 2, don't live in isolation. Si Haring David, kamulong katong Haring David no, katong sa Israel sa una. Mibiyasa sa grupo sa mga sundalo, saka siya sa rooftop, dito sila nga pinakataas, o dito nagdungaw-dungaw, nakita ang maloon na kinisipat siba nga naligo. O dito, magminyo aram ito si Batsiba, ang iyang giilong, asawa kato siya sa sundalo nga si Uriah. So muna nga kuan si Haring David, nakasala, natintal siya. So muna nga, as far as possible, do not live in isolation. Kada bitaw mag-inusara ka ba? Magsuroy-suroy kang ikaw na usara delikado. Ayaw na mas maayo nga doon na kay ko kauban aron nga og medyo duol-duol ka tentasyon doon na ko'y kanang gitawag na ito makasipsip nimo. Okay? Abi yung hari kita sa laing mangutana. Father, what are the grounds for annulment? Kanabitang unsa man ang mga basihan na ang atong kaminyoon pwede natong ianula. Kanabitang ibaliwala. Number 1 is kung sa inyong kaminyoon underage mo, below 18 years old. Dili gani 18 anyos ang babae o lalaki. Kanang inyong kaminyoon wala din na siya kapuslanan. Kaya pwede na siya nga atong mapaanula. Okay? Solemnize that persons not legally authorized or without license. Uy, ito pa, kanang naman po yung uban yun nga, magpaingon-ingon ba nga, kuhaan ko sila. Diyan ang solemnizing officer ko sila, pero dili niya eh. Klaruhon gina ninyo. O niya, kanang bigamous or polygamous marriage. Kung saan na ng bigamous or polygamous marriage? Kanang itong naminyo na ba? O niya, nagminyo pag yung usog. Bigamous, duha. Pero polygamous, daghang ni minyoan. O yung mga laki ko na muna yung gitawag nila a girl in every form.
labi ng mga marinero, delikado rin. Kunya, questionable identity. Kana bitang walay klaro nga matud pa kining pagkatao, identity. Sabi no, dili na lang unta kita kuto, baso nung na-record nini. Ako lang gihapon kini yung ubus nga lagad. Reverend Padre Double manamilit ka nan kaninyo, manalangin ka nato ang Diyos magkagaong sanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good afternoon, Pilipinas.